Formal ng sugdan karong gabi ang mga aktibidad alang sa Pasko Fiesta sa Davao 2024. Atong sayron ang mga panghitabo karon diha sa Davao City Hall sa live report ni John D. Esteban. John D. Yes, Sara, alas 6 sa karong gabi formal nga pag-aablihan ang Pasko Fiesta 2024 sa Davao City. Dinhi sa City Hall grounds nakamontar na ang nindot nga Christmas tree nga gidekorahan og dagkong regalo nga color orange, yellow ug blue. At bang sa Christmas tree mao ang dako nga Santa's sleigh. Gipalibutan sab ang City Hall og mga dagkong reindeer. Ang mga punuan sa Quezon ug Rizal Park nga nakapalibot sa City Hall gisabitan sab og mga Christmas light ug parol. Ang tema, Enchanted Woodland, the magic of the forest in the heart of the city. Karong tuiga 50 million pesos ang budget alang sa mga kasaulugan, samang kantidad ang gigahin sa nakalabayng tuig. Gamiton ang maong kwarta alang sa mga papremyo ug pagpahigayon sa mga Pasko Fiesta activities. Sara, sa karon makita ninyo dinhi sa akong likod, doon na mga Davaoenyo nga sayo nga nangabot dinhi sa City Hall grounds. So excited kaayo nga sa paalang sa lighting ceremony sa Pasko Fiesta 2024. So kini po itong panahon nga mabati sa mga Davaoenyo, ingon man mga turista, ang spirit of Christmas. Sara. Sa atong mga kapusong Davaoenyo, advance Merry Christmas kanatong tanan. Daghang salamat, John D. Esteban.